sa init. May gani isang kay nakauli ra kadayon. Nag-iingani diri sa Pinas, inita oy. Balik na siguro ko sa Amerika oy karong gabi. Oh, nagkamali kag lana diha. Oh, palit bigla na makabo. Kumo palit sa Ang hatag lana di. Ang turko ma. Karon mo to ni magisaaran. Nagduwa. Uy, nagduwa ang turko. Kuyawan nga 20,000 pa imong utang Isa ana. may matubang anak. Sisa may patubanga o kay mao na wala kita ang turko. Ikato ba ng turko di? Ikato ayaw magsapangan na nito. Ina nga nang lakaw ni sisa. Ayaw gyud pag-inom nga kana. Na ani diri. Ha? Kana. Kinakay mo. Dito ta sa Amerika kita ikuan na no. Mao gani kay gikan ka sa Amerika lakaw na dayon lakaw na sang. Ingna nga wala mi diri wala mo maigsuon diri ha. Bisa ka raw nga. Ayo. Ayo. Bossing. Ay, kanang. Naay mong mama. Ha? Maoron ilang adlaw nga saad nga parion ko kay mobayad ko sila. Ala bossing. Sus. Digaya sa nimo bossing oy. Bago pa na sila ng lakaw. Ako yate. Malasa jud Ang yung imong bossing. mama ha, utangan. Imong mga igsoon o tag 20,000 ang utang. Nang lakaw sila. Lakaw sila bago pa sila ng lakaw bossing. Ano karon pa makan-abot bossing oy? Ay sa, kung nang lakaw sila dagana man ang chinilas ay ko ina mo hanap. Oh, kay gikan man ko sa Amerika bossing. Ay kana. Unsa sila orasa mo balik ba kay ako lang atngan kinahanglan makatadjog guron. Murag dugay-dugay pa siguro bossing oy. Maagdag sa katuig. Aw, total gikan man ka sa Amerika. Ika na kay bayad silang utang. Lagi gikan sa Amerika bossing pero nahurot bayad sa kuan sa bayad sa Ay di na kayo mo Utang. di na may mo gyud kinahanglan ang utang ang nabayaran. ay paano balik na ako dito sunod sa Amerika. Ay di na pwede. Kinahanglan ang imong inahan og imong mga igsuon, imo ginang tawagan parion nga ila jud ko mabayran. Sa unta na bossing, not ka village area man. Nato ka bridge area. Oo, siyang panawag nila wala man. Sa man tani. Kanang bossing. Oh no. Galang hikap ka dali ha. Kanang bossing, kanang nakay bra panty nila bossing. Ala ka nang na ako'y tinda mga bra ug mga panty. Oh, ya ka nang ay sa kan. Wa man ako mada. Kanang Buwan mo mada, dalhan niya diri sunod bossing ha kay pautang ako bossing ba. Ay, bisa pwede mo utangan basta ka nang pwede mo hikat sa paa. Pwede mo hikat sa paa. Oh, hikap na. Bossing, dalhan ko bra panty ha. Pwede mo ato bangkan. Salat-salat. Mutanaw si mo. Kutok-kutok kayo. Okay raman ako di sa sila mo bayad basta ka nang minana sa imong kagwapa ug kasiksi bas bahalag ako mo'y magkautang-utang basta makuha ko ng imuhang butang. Makuha na ni mo bossing kay ini sunod muhatag ka na og brag panty bossing ha. Sige. Pero gusto gid ako kanang duha ka bungtod ba gusto na kong kabuton. Kumot. Makumuta na ni mo bossing basta dalhan ko og panty bra. Tanan lagi pero kanang di pa man takoy dagang kwarta. Bisig kanang nanginahanglan ka ba? Tagay ko bossing 5 na. Kanang 5-6 na siya. Pero okay ra kanang tan-aw ko sa data-data. Oh, okay na bossing. Tanaw lang ka dali. Oh. Kada tan-aw sa kalibo. Ay, tagay sa kalibo? Kada. Dagan lang itong patanaw para dagan sa 1K. Usap ko tan-aw. Sa kalibo. Kalibo. Tapat sa boss. Sa kalibo na sa Isa.
Ari ni 2,000 be. Ha? Ipakita ko mo sa ubos mo na pamarbas. Ano kita na sa imong bungo? Uy, para pa siya. Di ka doon sa Amerika. May mahal magbalbas dito. Ha, huwag na akong kwarta. Harong magsigig balik-balik na. May pa busing. Kanang 10K lang. 10K? Mm. Nga ibalik na ko, ipaningil ako ba kinala imo na ng barbasan. Rapi labungam sa dana. Oh. 10K. Okay, palit ako nag-shave busing. 9, 10. Sige. Pwede mo usap ang tanaw. Thank you busing ha. Muka na ilong ano? Okay na? Lakaw na. Ikaw na. Nagkulo kwarta ma. Awa ma. Layo na kay mong gisa. Upat na diskarte. Layo na kay mong gisa. Oh. Salamat, thank you. Pila Ako na, gula pila na, nga, pero pila na, sobrang pila. toki. Pila. Obi, ari. Ayo, ako'y nangutang. Libriya sa nisang. Uy, punos tag. Tilang oy. Nahan Ano ba? Kailangan na imo mo. Sige, inahan ka toki. Ay. Ibintahan. Ano doon na kay Oo. ako ni i-disco dito. 1K po ni, 1K. 500, tag 500 ng dambing bi. Balbasi sa ni ako abi. Dali, balbasi. Dali din. Balbasa sa Dali niya. Balbasi. Para matagaan mo. Tanay. Shopping siya. Bahala mo siya di. Dia hadok man. Ikaw ma.